Nakaroon sa Cebu ang kapamilya actor nga si Mateo Guricelli aron personal nga mutambong sa black screening sa iyang pelikulang Mourn 5.2 The Transformation karong alas 7 sa gabi sa Ayala Cinema. Sikol sa hit comedy film nga Mourn 5 ang maong pelikula gibituunan gihapon sa mga bida ni adto nga silang Marvin Agustin, Billy Crawford, Luis Manzano, DJ Dorano ug ubos sa direksyon ni Wende Ramas. Si Mateo ang bagong nadugang karon sa sequel nga samot nakapaaligre tungod kay gilat-an siya dinhi sa daghang komedya bahin sa iyang uyab na si Sarah Geronimo. Ang Mourn 5.2 The Transformation gibituunan usab ni John Lapus kinsa mao'y kontrabida nga nakagawas gikan sa mental. Ang maong pelikula showing na sugod kagahapon sa mga paboritong sinihan. Sa Showbiz Chika, Maris Puyo.